sa dihang gisigihan ko pahunat sa atong talahorong Chancellor sa Sugbo isip atong nag-administer sa akong installation. Murag na imagine ako ang nahitabo karon sa atong ebanghelyo nga si Pedro gi tagaan sad ni Hesus sa Yahweh sa gingharias langit, pero dunay commitment nga angayng buhaton ni San Pedro. Pero pag ending sa ebanghelyo nahimo mang Satanas si Pedro. Naot unta Monsignor rin di ta ko mahimong Satanas. Mga igsoon, dili sayon ang pagdumala og katawhan aron dadon sa langit. Lingi ay mong tupad ing namukuyog ang Father sa langit. Ing na namukuyog ka. Nya kay kamusad doon naman sad mo'y misyon, miambit man sad mo's misyon ni San Pedro o ni Santiago Apostol. Kinahanglan kami sang mga pari, labi na gid ako, dad-asa ko ninyo ngadto sa langit. Ilay na sang lingi, ing na ikuyog ni Mos Father, ing na ikuyog ni Mos Father. Gikan karon kon buhi lang ko og di mausab ang plano sa atong bag-ong obispo sa regular normal nga pag binalhinay mo kuan ko dinhi, mo puyo ko dinhi og 6 years. Mao nay normal pero dunay mga abnormal panghitabo, pero ibutang talag normal. So 6 years tang magkuyog-kuyog. Maningkamot kong dadon tamo ngadto sa langit, paningkamot sad mo dadasad ko ninyo ngadto sa langit, ha? Nya haron madamo nako sa langit, di ko mosunod sa gibuhat aning mga tao diri sa o gibuhat sad ni Moises diri sa bag-unang pagbasa tungod sa kamasupilon sa mga taong gidala ni Moises padulong unta sa promised land. Nalagot ang Ginoo hastas Moises wa na hinuon kasod sa promised land. Giingna na nos Ginoo hasta ikaw dili nakakasod. Naamong siya sa mga taong iyang gidala. Nganuman nasuko si Moises sa pagka-reklamador sa mga tao. Nadagid siya sa kasuko. Muna ako dinhi maningkamot lang gyud ko magsikog tan-aw sa sakristan nga magsigig supak-supak, di lang gyud ko masuko. Nya kamo sad aron di masuko ang pari ay sad mo pagsigig reklamo. Nagingos pari hogs kolekta hog dayon. Ay na pagsigig reklamo. Inigingos pari palit mo slat palit dayon. Ano inyo pa man sige hag reklamo. Di ba? Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, padung sa impyerno. Gilingi ing na saad nako, isaad nako. Din ajud ko mo reklamo. Anya haron dili mo kusog mo reklamo dinhi sa simbahan, didto sa inyong balay, praktis-praktisan ang daan nga dili sad mo reklamador dito sa inyo kay kanang batasan ninyo sa balay mao ra man sa na inyong dadon dinhi simbahan god. Kung libakira kay mo dito sa inyong panimalay, hasta pari dinhi libakon sa ninyo. Libakon magayon inyong mga ugangan, hasta inyong mga in-laws, pari pa ba nga wa ginay koneksyon ninyo. Ana no? So praktisa dito sa balay ayaw sad pagreklamador. Nya ingna sad nang inyong kaubas balay kamo mga asawa karon iniguli ninyo ingna sad inyong bana dong or darling. Maningkamot jud ko nga dadon ti ka ngadto sa langit. Mingo na imong bana hilom na dapugon ko nang naong mo. Ana, asagdi lang na magiusay makalitan ka na. So, ay lang kay kasuko gyud kay madanya ka. Mga igsoon, sa ako dinhing pagdumala ninyo, sugod aning simanaha, akong usbon,
nga doon ako'y mga prinsipyo nga akong gisunod, akong gipaningkamutan pagbuhat, ug mao ni sini akong gibuhat didto sa akong lain nga mga assignments, labi na gyud sa unang parokya nga akong gidumala, ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ikaduha maning parokya ang inyo akong gidumala, basig second and last na ni. So unsa may ako mga prinsipyong gibatunan, ang naguna trust, T-R-U-S-T. Kanang T stands for transparency. Himuon gyud akong dayag ninyo ang atong mga kalihukan, apil na ang atong mga finances. Ana ha? Ikaduha, ang R is religiosity. Ako gyud mong tabangan nga mulambo ang inyong mga religious practices. Tanan nga makapalambo sa atong relihiyon, ako gyud nang tabangan. Haron mag-anam gyud kainit ang atong pagbansay sa atong relihiyon. Niya apil na ana ang paghipo sa mga iro. Kay di man na mosimba ang iro. Ako naman danang gihangyo, pero wala lang yapon mahipo. Sige lang. Ang ikatulo, ang U is unity. Ako sang paningkamutan, sama sad sa gibuhat ni Kristo o sa iyang mga apostoles o mga sumusunod, ang paghiusa sa tanang katawhan, sama nga ang simbahan nagkahiusa. One, sa ako nang giprofess kaganiha sa pagtuo, nagatuo ako sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Usa, unity, oneness. Mo nang di jud ko mo tubay anang mga libak-libak kanang dinautay, maningkamot ko nga di ko motubay ana. Makighiusa ko ninyo nga akong parishioners, makighiusa ko sa laing lugar, sa laing mga parokya, makighiusa ko, maningkamot ko makighiusa sa atong mga LGUs, mga barangay officials sa atong dinis munisipyo. Pasalamat kong di aron sila dire. Murag wa sa ni sila kalagot tingay sa mga pari mo nang di in town. Salamat kay ninyo ana. Di asa dire ako mga suod og uban pa. Ang S is service. Alagad. Alagad, pasabot, dili ko magsigig sugo. Magsigil lang ko og hangyo. Muna mo hangyo ko, palit mo slat, ana. Nyagdigin mo musugot, ako na lang ihangad sa Ginoo, Lord, ika na lang mag-igo ani mga tig-ag kasing-kasing. Ana, no? Service raman. Di man gina pwedeng mangayo ta mo, demand ta. Unya ang T is technology. Maningkamot sa ta nga ma-improve ang atong technology. Tanan nga magamit nato dinhi sa simbahan, makaya nato modern technologies para matabangan nga mas mapasayon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dinhi sa simbahan, outside sa simbahan. Muna dito sa akong unang parokya, na dito ko nasikat-sikat sa social media tungod kay nigamit ang mga modern technology, ang ato sa mga ITs, mga sokom, ako sang gipanghangyo. Apil na ng mga taong experts ni ini. Kanina naglingkod diri, mga experts mo na sila. Naot unta dugay pa na sila mga matay. Aron nga daghan pa sila malagaran. Ako amang ko know-how ana sila ra. Igo ra kumuyaw-yaw pero mo na mo facilitate ko para sa technology. Nya ang ikaduhang prinsipyo in support ni ining trust is SIBO, ang acronym SIBO. Kaya naman ta sa SIBO. So trust SIBO. Unsa man ang C, clean, limpyo. So maningkamot ko nga limpyo ang atong parokya, sulod o gawas sa simbahan, apil na sa dangakong utok o ang akong kasing-kasing malimpyo unta. Daghan kay nangumusta nako pag primero na kong adlaw dire katong pag-report nako atong Pitsa 5 pagkaugma gahapon daghang ni text nga, Father, nakatog ra kag tarong.
Nako, paghigda nako, way 5 minutos, hagok nako. Siya hala no, ana man na, basta limpyo kay kagunahon na, limpyo kag kasing-kasing, dali kay kakatog. Kanang mag-alindasay, hugaw naghunahuna, hugaw nagkasing-kasing. Ngilingian na sa di mong tupad. Ingna, dali ra ka makatog. Ingna ka no. Dali ra. Oy, naiuban diya, di nakatog, kay daghan kay gikalagutan, daghag kabalaka, daghag mga plano. Ako, inighigda na ko, kanantanan akong plano, surrender na nas Ginoo, kay moingon dayon ko, Lord, posibleng dili na ko kamata ugma. Way kapuslanan, og magsige pa ko aning planoha. Ako na lang ning kalimtan, hagok dayon. Naigmata, kot-kot na sa suo, yay. Adi ko mangot-kot suo, pasalamat ra ko sa Ginoo. Mo na, clean. Ang economizing. Dili kita mo gamit og mga guba. Dili ta magminantinil. No? Mao na atingin mo yung mga sandiganan ron diha nga guba, naasan mo ludhanan nga guba, ato nang tiwason. Miday, nung paka nung gubaon, masa siguro ning microphone na. Bitaw ganin, naipipilang mga guba na to din so hinahinaya na tog ayo. Ning kamot ang dili gid unta gubaon nya economizing kay kana man kung gubaon daghan kay maamong pananglitan ron dia masunggat imong sampot o na titanos dako kay gasto hurot imong kwarta gamit sad ming sakyanan pananglitan nya gubaon kay mantinilan lang wa gyud ayuha mahaybol dito dapdap awa na tugpata dito sa sunudan ng lugar tag-ubi. Malamasan tag-ubi dito. Ayun, ginasya. Kotob sa mahimo. Onya, sa mantoy sunod. B. Nindot ka ni, beautiful. Tanawa to mga asirits. Puros gina beautiful. Among i-reject ang bati. Dili, oy. Ang beautiful, dili na sa Curtis naong. Kaya naidagang tao, nindot kay Curtis naong, mahadlo ka magtanaw. Labi na mga gwapa kayo, gwapo kayo, maningilay utang. So, kabuang kagdagan, ikakita ni mo, na nasa buang dako. Kinsa man unsa man ang beautiful, kanang attractive sa atong mata o sa atong kasing-kasing. Muna, himuon nato ang tanan sa atong mga structures, sa atong mga binuhatan o kitang mga katawhan nga mahimutang attractive to others. Unya unsaon man ang pagpuyo, kinahanglan gyud naa ang mga hiyas nga Diosnon. Ang mga batasan nga Diosnon. Ug unsa may batasan nga Diosnon? Unsa man? Gugma. Number 1 gina maghigugma ay kita. Sunod kanang magsig alagad, magsigig ampo, magsigi og pasaylo, magsigig dawat, kana bang maingon yun, maging sino ka man, mamahalin kita. Kamo mga bana, gwapo kay mo, nya daghan kayong magsigig text ninyo nga, you are my hero, you touch my heart, text nga tong mayor, baron. Nya mo, ang asawa sad makadungog singhag dayon unsa ni mga text mag-iningon gani mo ana dili na gyud mo beautiful mga asawa mulsugo din nagluod inyong naong pero ini kabasas asawa muto iyang luha nya masakpan des bana ngan hilak man kaday di ama ko nabasahan sa imong cellphone unsa man ka sweet ba ani unsa unya sakit man pero this cannot change my love for you. Mudool din ang bana, mugakos din, you are the most beautiful woman in my life. Anak niya, tuusag ka, adto din to siya dito. Pero at least, malipa, yun, beautiful man. Anak niya, ang katapusan, useful. Kana bang magamit? Dili ta magsigig stock diha og mga buta nga way gamit. Ato na nang i-dispose. Sige, katapusang lingi na lang ni sa imong tupad. Ingna, pwede ko mo gamit nimo?
ing na kono be, ing na pwede ko mo gamit niyo. Oh, nawa manglingi. Sa ato pa kanang dili magpagamit sa puira na. Si Kristo sa atong ebanghelyo nagpagamit siya sa kalibutan. Ningon siya, muadto ko sa Jerusalem, ila kong paantuson, ila kong daog-daogon, ug ila kong patyon. Apan ihatag nako akong lawas. Si San Pedro, dili niya gustong ipagamit si Kristo. Iyang gidas daplin, ingon siya, di ko gustong mahitabo na ni mo, Lord. Giing na din siya Ginoo, pahawa diha Satanas. Babagkas akong dalan. Selfish ra kay ka. Muna kamo mga asawa, ipagamit ang inyong mga bana. Mga bana, ang inyong asawa ipagamit na sa mga pari. Aron mahimong lektor, mga katikista, inana. Gibutang sad sa bag-ong guide nga luna sa kunoy expression of gratitude ang bag-ong na install. So ako magpasalamat una sa tanan sa akong mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish ni Abamoron. Pamarog ko na mo, we? Parog ko na mo. Minta, dugay pa mo mga matay. So, di pa dire sa atong kilid ang Grand Choir sa San Vicente. Nagpasalamat ko ninyo katungod kay inyo kong gidasig nga moalagad og parokya. Na sinati nako diha ninyo una sa tanan ang kanibang pagsakripisyuhay o ang pagpalambo sa community, mga parokyano o pari. Mura pa man ko adtog, wa kayo ko'y klaro o unsay akong unang buhaton o asay akong unahon sa didto ko na-assign. Pero tungod ninyo, inyo kong gitudluan nga mo hingkod-hingkod isip parish priest. O karon akong ikaduhang pasalamatan, mao ang akong mga pamilya, akong mga igsoon. Niya pa ba? Buhi pa ba mo? Barog ko na mo. Si Nila, akong among kamagwangan, kaning babae. Niya, si Pedro, katong jacket, na paralyzed na siya for 33 years na, pero makalakaw jutay. Niya, ang sunod nako si Romeo, kaning slim kayo. Niya, dayon among youngest na si Cleto. 5 mi kabuok, buhi pagid taon tanan. Pagpaka na to akong pamilya. Kining akong pamilya, sukad ko ni graduate og college hangtod ni trabaho na ko land bank, ako na'y nahimong breadwinner sa among pamilya. Kaya ang akong papa na regular ko sa trabaho 1988, pagka 1989 na-paralyze akong papa, pagka 1992 na-paralyze na akong maguwang. Ako'y breadwinner. Nisod ko sa seminaryo 1995. Sa among kalisod, sukad pas una nga wapa ko ka-graduate sa college, hangtod na gyud nga nisod ko seminaryo hangtod karon, kani sila mo ni sa niya akong backup sa pagampo o sa pagsagubang sa kalisod kinabuhi, labi na ng pagkaway kwarta nga way reklamo. Naanad ko sa kalisod gani kani sila pag meeting namo hapit na koordinahe pagkapari, ila jud kong gipahinomduman nga dili mi gusto nga monindot ang atong balay karon nga naordinahan na ka. Kontento na taaning atong balay kay nindot kay ni ikumparar sa una natong balay, pero ayaw na nigpaninduta karong napari na ka. Og kaluoy Ginoo, wa gyud ninindot gani, wa na gyud mi balay. Wa na gyud mi balay nga matawag nga among pamilya kay nalusno namo tong among balay tus bukid. Ona, sila nangaminyo mo ng uban, ang kanang duha akong maguwang laki nga paralyzed o kanang among youngest wa na maminyo, ulitaw pa na, so kamong mga dalaga dinhi pwede patingali na, pero murag wa man say siguro. Salamat sa akong pamilya. Unya, salamat sa akong gitawag og pamilya nako nga murag abag kayo sa akong ministry nga didto sa kuan pa ko, wala pa ko musod sa seminaryo, ang Legion of Mary, aton laning tingbon, unya ang choir, ang Kahugan Choir nga nahimong Streamers Choir, ni aron ang ila sa mga core group, ug ang Grand Choir sa Guadalupe nga 10 years or 12 years ming nagkuyog-kuyog yun dito.
og ang Grand Choir sad sa og mga choir group sa akong parokya sa San Vicente Ferrer og ang mga Legion of Mary og ang akong bag-ong kaplag nga murag ako mga igsuon ang COVID-G sa San Vicente Ferrer. Naagyapon sila palihog bi panindog ko namong akong ginganlan pakpak. Mga choir sa Dapay Grand Choir. Salamat kay ninyong tanan siyang suporta niya. Laing pasalamatan ang tanan atong benefactors and donors siging pamalit og slots nga naka-inspired kay nako nga nakahimo tagdaghan kayong projects dito sa San Vicente Ferrer Parish. More than 100,000 ang nagsigi og tabang nako palit-palit aning slots hangtod karon. So ato sa silang pakpakan. Salamat kayo. Ginagmay og dinagko. Nya mo padayon ra ba kuno sila palit og slots karon nga nian ako sa Compostela. Basig makahimo gyapon ta dinhi og mga kalambuan, no? Mura magwa mo kauyon. So sige na lang. Onya, last na kong pasalamatan sad ang kamong taga dinhis Compostela. Nakaingon ingnan ko nila, "Pader, musta man ka diha?" Nako malinawon kayo. Siya okay pa ka mo balik San Vicente. Nako bisag tagaan pa ko 1 million din adyo ko mo balik. Nga naman, dali kay kong na-in love sa taga Compostela. Sakto jud ka Monsignor Renren. O na, maka-in love gini sila. Ang inyong religiosity, ang inyong pagsuportas pare, ang kuan ba ang inyong ambiance sa inyong pagkatao. Pero di ko moingon nga pulos mo din hi Diyos nun, daghan sa din hing yawanon. Ibaw ko ana, mag-abot raon yata. Pero maka-inlove mo din maka-inlove. Muna, congratulations ninyo sa inyong mainitong pagdawat nako og manghinaot ko ngang uban sadta nako mga kaubang kaparian, labi na ning niasa sa akong likod kaning tulo, kuan man sad ni sila kana ganing balhinonon, i-install pod ni sila. So, last but not least, ang ako yung mga kaubang kaparian. Ang una, ang ga-install na ko karon nga mao ni ang atong chancellor sa Archdiocese. Sa ako sa dito San Vicente, siya gyapon ga-install. Karon ako siya gyapon ga-install. Ambot og kinsay unang mamatay na mo ani. Basta hinaot unta nga dili ako'y una niyang misahan. Basta salamat gyud kayo Monsignor Renren. Pakpakan na to Monsignor Renren Beltran. Salamat kayo. Og sa akong classmate katong nibasa sa akong appointment dire, nagiklaro gyud niya basa aron dili na gyud ko kareklamo si Father Lito Peralta amo ning kaubas ordination. Og katong nibasa dire sa atong kanini ang gospel nga muratag ni tan-aw og naminaw og drama sa malaala mo kaya Father Mayol basig maabot unya ni dinhi inyo kakailan naman niya o taga dinhi may gani wa na ko libak ka mao lagi na ako ingon kamo dinhi nindot yung mog bread o niya ang taga-ninhisad nga laing pare, ako na ning gisulti, nga believe sa gay ko sa iyang batasan o binuhatan, mao si Father Arnel Sipat, ako sa nang classmate. Walang mga buutan kay mo dinhi. So salamat kayo, nya akong i-assure ninyo nga sa atong panagkuyog, you can always count on me, open gyud ko sa tanan ninyong mga ihangyo, pero dili sa tanang higayon mo oyon. Hinaot unta nga kamo sad open sad mo sa tanan akong ihangyo og ipahimangno bisag dili sad mo muoyon usahay. Importante kayo ang pagpaminaway nya kadtong akong trust Cebu ato tong tabangan og practice ha. Sige, mura na magni singhag ng langit. Mga instructions na lang ni. Una, nighuman sa atong final blessing. Mo anha lang ni tingali dias ubos kaming mga pare og ang mga servers nya magpa-picture nga mag-atubang mo diri. Atubang sad mi diri nya human mo atubang mi diha aron picturean mi nga ma-background na mo ang altar. Human ana wala nay magpa-picture.
Ana ha, ang moduol nga magpa-picture maimpierno na. Aya, aditay pwede ra bitay, pwede ra. Oy, problema na. Nya ighuman natay giandam ditong mga pack meals para inyong snacks or panihapon ba kay tawag ana. Pero di ko kasiguro og mapaigo to nato. So ang location sa atong pack meals, ana ninyo mo right lang mo naa diha ang nag-distribute. Nya dili kay mo magdugay kay daghan silang nag-distribute didto ngadto sa mga youth atong mga asherites tabang sad mo didto mga inday ha. Ana og mga sakristan. Unya ang ako mga gipang special nga kuan, akong pamilya, ang COVIDG, ang atong LGU, adto ta sa o kaming mga pari adto ta sa kumbento. Ana dito ha. Ay mag kuan sa ta dito, special kunuhay. Pero mas basig mas special pa nang naas gawas pero adto lang ta dito. Ang adto sa babaw sa second floor ang kuan kadto mga LGU, mga pari niya ang akong pamilya kay paralyzed man niya akong maguwang ari lang sa silong ug ang ubang mga barkada. COVIDG adto gyapon tas babaw sa kumbento. Sakala mo ngadto ligon-ligon pa mamuog tuhod. Sige, nindog na ta.